Mga kabrigada, sama niya itong 2016 dihang ni kandidato pagkapangulo sa nasod si kanhing Pangulong Rodrigo Duterte. Kusog-usab ang halin sa t-shirt nga nagpakita og suporta ilabi na siyang adlaw nga natawhan. Apan karon, gawa sa birthday, nakabutang sa printa sa mga t-shirt ang panawagan sa pagbalik sa kanhi Pangulo sa nasod. Kinihuman nga gidetain sa The Netherlands aron atubangon ang kaso niini sa International Criminal Court. Sumala pa sa nagtinda og t-shirt nga si Jemeline. Halinon ang iyang baligya nga t-shirt karong panahona nga adunay presyo nga 200 hangtod 250 pesos. Sa among income makatabang-tabang. Gawa sa baligya nga t-shirt, aduna say nagtanyag og libreng t-shirt printing dinhi sa opisina ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte. Kung asa, ubay-ubay usab ang nagdala sila mga t-shirt aron maprintahan. Yes, I'm proud nga suoton ako jud na. Kay tungod siya among presidente mo ako na ilhan nga presidente jud. Halinon usab karong panahona ang mga sticker nga adunay disenyo ni FPRD nga mapalit sa 25 pesos matag usa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.